panalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Tayga ang Ginoo, o Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Ipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Tayga ang Ginoo, o Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hako. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahabalo ang iyang mga kasuluan ngadto kaniya. Alleluia. Tayga ang Ginoo, o Jerusalem.